tanan relihiyon, iuyonan sa Dios. Dagan ang kuy mong tibang nga ay kira nga bisag sa nga relihiyon kay isa ra kabupadon nga ni ana ang Dios. Mulit pa kana ti. Dilipin. Salamat kaayo ti. Ug atong basahin ti ang giingon sa Mateo 7:13-14. Palihog kog basa. Sunod mo, agi sa 6 ng ganghaan, kay lapad ang ganghaan, ug luat ang dalan padulong sa kalaglagan, ug daghan ang nagasulod agi ni ini. Samtang sigpit ang ganghaan, ug gamay ang dalan padulong sa kinabuli, ug jutay ra ang nakakaplag ni ini. Salamat sa mayong pagbasa ti. Pila gani kadalan ang giasgotan din hati? Duhati, Gusto. Ug unsa ipasabot anang luag nga dalan ti? Ug kinsa na sila? kini nga dalan din, daghan nga nagsubay niini ug kalaglagan. Ang ilang padulkan ug kinikinsa sila. Mao ni ang baka nga relihiyon nga wala kay subay sa Biblia ug dili maayong mga panggawi. Sige. Ug unsa man pud ang giingon sa Biblia ti bahin sa dalan nga padulong sa kinabuhi? Mao ni ang sigpit nga dalan din ug gamay lang ang nagasubay niini. Gusto ka ti. Gani kung imong namatigdan diha tino sa unang frase sa gibasa nimo, gi-encourage ta sa Dios nga subay ta sa husto nga dalan, sa sigpit nga dalan. Sa mag-ingnan ka ti ba nga dili ka subay sa sigpit nga dalan kay kinabuhi walay katapusan ang padulngan niini. Ug aron atong masayad og dugang ti, atong tan-awon ang video. Doon siya itiman ti nga dawaton ka sa Dios ang tanang matang sa pagsimba. Kalino ko sa pagtanaw din. Salamat sa pagtanaw din, no? Ang pangutana diha, ang Biblia ba nagtudlo na daghang relihiyon ang iuyonan sa Dios? Wala din gipakita sa Biblia nga usa lang ang tinuod nga relihiyon. Salamat kayo sa saktong matubag din, no? Ganit ipakasama ni ba ang Biblia sa mapa? For example, tinasaad ka sa usa ka lugar, nangutan ka asa ang direksyon. Nagbayon nga, Jing, dito sa tuo. Ang ubang binubod sa wala. Nanay na usa nagdala nga og mapa. Asa mga kamo to ato. Siyempre, natugaw ng dala og mapa. So, iunana ko lang Biblia ti. Ang Biblia, sama siyang mapa sa atong ginagawa. Kung nagtulo nito sa kamatuuran, sa atong maayong panggawi, kung mutuntong ni siya ti sa kinabuhi wala katapusan. Kung ganit makita nato no nga ang nagsunod sa hustong dalan mao'y mahigugmaon. Makita iton magamping sa sinultihan ug tinumatan. Dili siya bangis bitaw ti ug dili violente. Ug para sa imong hati, kinsa kahami sila? Walay lain din ang mga saksi ni Jehova. Salamat kayo sa imong dili. Wag unsa imong gibatik ti dihang imong nasayran ang matuod nga relihiyon. Nalipay kayo kung din o maningkamot kung sundon o pahimutan si Jehova. Pagkanindot kayo sa imong determinasyon kino. Karon ti salamat kay Ana ug padayon ta sa akong